Wala pa. Taon na to. Pwede po. Nahin mo kanta. Sige, taon na to ngayon. Wala pa may alas 9. Pita alas 11. May gusto ka pala maalas 11. Kanta din yun. Atong paminaw ng awit ni Pastor. Sa dilim maguno. Sila rin duha ni ay. Mag-duwit sila duha. Mag-duwit. Tulo. Tulo duha rin ay. Amo lang awiton ang matutulon. Dugay na kayo naman ni Istuhan, liawit, kaya ni akong timsong. Sukat pa sa among kaminyo, nangyanahan ni Pulo, almost 30 years na. Pulo ra, kulang pa muna, pero wala na. Sinado na. Bungo lagi na. Praise God. Nagatama kita sa dalan nga daw kunukon gansang-gansang ang ato agianan, pero tanan-tanan nasayod yun ta nga naay katuluan ang Diyos. Ingon ang kanta na wala tay katungod nga mohimong pagbuot sa Dios kung sa iyang ipadangat sa atong kinabuhi. Giumol daw ta sa Dios kung kay duna pagayoy angay nga umulong ani sa ato ang kinabuhi. Namatod pa dito ang kulon dili pwede nga mo-react sa iyang magbubuhat. Sama usab kanato dunay mga butang. Kita gyud tanan nakasinati ani. Duna gyud mga butang nga atong giagian nga wa kita lamiit. Wa ta ninduti. Nga unsa naman ni makaingon ta? Halo, makaabot ta baka ani nakatawa si sister. Kaya siguro nakasinati siya. Kita tanan, kaya nga mo agi kita. Kaya mo tunay giingon sa Ginoo nga makaambit ka sa mga kasakit nga iyahang na nagamtaman ining kalibutan. Muna nini matahor nga ka buntagon. Salamat sa Ginoo sa oportunidad nga iyang gihatag ani kanako. Ingon nga makaambit ko ninyo sa pulong sa Dios dinhi matahom na kabuntagon. Usa ka dako nga oportunidad na makahimok ta sa sulti sa pulong sa Dios. Una nga akong ipakig-ambit kaninyo kining ang gahom
sa pulong sa Dios. Unay pito ka mga butang nga atong masinati kung mo higop ka sa pagbasa ng inyong pulong sa Diyos. Kaya nasayod ka nga ang pulong sa Diyos, lahing sulat na gihatag sa Diyos na ninato. Namatod pa dito sa buhat. Sige, ato magapakliho ng ato mga balaan kasulatan diya sa mga buhat. O gihangyo mo na ito nga kung kinsay nakauna pagbasa, sige. Kinsay nakauna og pakli, mooy mo himo pagbasa ni Buhat 2:36 ngadto sa 38. Kinsay abti ko pakli niya. Nagahapong adlaw ako silang giignan nga ato mahibaluan ang tao nga tigbasa og pulong sa Ginoo. Pinaagi sa iyang pagpakli sa balaang kasulatan. Kung kanang tawhana na kapakli at tutas bagong tugon niya, ang napakli niya, kung asa gakubi-kubi sa daang tugon, buwag yung ipasabot ng kanang tawhana, wala din nagbasa kada adlaw sa pulong sa Ginoo. Okay? Muna si Pastor Alex. Sige, Pastor, kusga. 2:36. Hanggang 38. Buhat ang busa ang tibuok banay sa Israel. Kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios, no? Si Jesus gihimong Ginoo o Kristo. Ang Jesus nga inyong gilansang sa krus. O sa ilang pagdungog nini, isakitan sila sa kasing o kang Pedro o sa tikuban mga apostolis sila nangatana na nanagungnon mga igsoon kung sa may among pagabuhaton o si Pedro ituban kanila pag-inulsol kamo o pagbabautismo kamo ang matapusa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kasailoan sa inyong mga sala. Amen. Mag-ampo ta. Labing kamahalan nga Dios, ako kang giday gipasalamatan sa imong pagkamaayo. Salamat kaayo nining matahon nga kabuntagon. Usa sa usab kini ka panahon nga among gigahin diha kanimo Lord aron makadungog kami sa imong mga pulong. Daghang kayong salamat Holy Spirit nga ikaw magapanulti nining matahon nga kabuntagon nga sa among kaliwala. Among kang giday gipasalamatan sa imong pagkamaayo. Nga kini mga orasa among ipiyal diha sa imong gamahanan mga kamot. Na samtang nagapadayon kami sa pag-uusa diha kanimo Lord God, imong ablihan ang among espirituhanong igdulubog, espirituhanong sa labutan Lord nga mabati namo ang imong tingog ni matahon nga kabuntagon. Dalaygon ka sa imong pagpamuhat, pagdihog sa imong mga pulong. Among kang giday pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ang gahom sa pulong sa Dios. Nga matod pa nga to sa mga buhat 2:36, nga to sa 38, ang gahom sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios, makapailani nato kung nakabuhat batag sala nga na sa iyang atubangan. Munang si Pedro mingon siya ngadto sa mga tao, nga pag hinulsol ka mo, kay di ay, ang pulong sa Dios, makapaila nato sa tao na sadaan siya. Diba sa akong kinabuhi, daghan po kay mga panahon nga halalul, dili man dito mao akong gibuhat ni ay. Kaya nang makainong tangangan, dili man dito mao akong gibuhat Lord. Tungod kay ang pulong sa Ginoo atong gikinabuhi adlaw-adlaw. Mo gyud gusto sa Dios nga ni kanato. Nga dili lang kay ato alang patalinghugan ang pulong sa Dios, kundi atong ikinabuhi adlaw-adlaw. Aron dili kita madalin as niining danglog nga kalibutan na ato ang ginatugban. Una, ang pulong sa Dios magapaila ug sada. Ngano di ay nabasahon nato ang pulong sa Dios adlaw-adlaw aron na atay dipinsa. Makadipinsa ang pulong sa Dios. Nani mahaligan ka og pulong sa Dios samtang magkinabuhi ka adlaw-adlaw. O sa diya mo abot na ng mga pagsulay
Makaingon na ta nga, Lord, dili na ako ni buhaton Ginoo kay kabalo ko Ginoo nga sala ni niya. Kay nga naman, ang pulong sa Ginoo makapaila og sala. Ikaduha, ang pulong sa Ginoo makapadako sa atong pagtuo. Kung dili kita magbasa sa pulong sa Ginoo, ang atong pagtuo dili pud dako. Sa diha nga moabot ang nagkalat ng klase nga mga pagsulay, sayon sa kay tapalingon sa mga pagsulay. Ako president kay si Pastor Johnson nakahisgot ni Pastor Upamin nga ang pagsulay nga na sinatian ni Pastor Upamin karon dili basta-basta nga pagsulay. Mura nga kinahanglan yun si pastor nato mga pag-ampo, mga pagdasig, agree ba ka anak pastor? Oh, kaya ano, lahi-lahi tag mga trials na ginasagubang nato adlaw-adlaw. Muna nga, makakita tag mga kauban nato sa buhat, nga atong nakita nga, naay mga pagsulay sa iyahang kinabuhi, atong nakabangan, nga makabarog siya ubang sa mga pag-ampo. Amen? Sige, atong buhat, atong nabanon, yan no, dyan kain mga bersikulo ang atong ang hisgutan karon. Roma 10:17. Sige. Atong pagkapaliw ang Roma 10:17. Roma 10:17. Kay ngano ni ay ang pulong sa Ginoo nga ato ginapakli adlaw ug gabi. Makahimo ni nato ang atong pagtuon mudako. Hallelujah. Subaybayon ninyo sa inyong mga balaang kasulatan. Kay akong pagbabasahon dinhi, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe o ang nabati nagagikan sa pulong sa Dios. Daw ko nagagikan ang pagtuo nagagikan sa atong pagpamati. No, bitaw na makaadto ta mga seminar, bitaw nga mga katawan sa Dios na kabalo na ta mo tagod-tagod, kabalo na ta mo butag-butag sa pulong sa Ginoo. Makaingon ta kuno sa tuyang history, dili na gito mao. Wala na gito nasibo sa balaang kasulatan. Kaya naman, gusto gyud ang Ginoo nga managpanulti ang iyang mga alagad, sumala pagayon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kung sa daw to ingon ikaduha sa Roma 10:17, ang atong pagtuo magaabot pinaagi ra gayud sa atong pagbamati sa ebanghelyo sa maayong balita. Munang giingnan ta, bidasig ta, mo himo kita pagpamalandong ini adlaw o gabi. Amen? Sige, ato ta sa ikatulo. Ang ikatulo, Juan 15 versikulo 3. Yan yun ako si Pastor Alex, yung magbabasa ni ini. Juan 15 versikulo 3. Amen. Bingon din niya ang 1:53, nga naman yun, nga ato mang patalinghugan ang mensahe sa pulong sa Dios, kay pinaagi sa atong pagpamati sa mensahe sa pulong sa Dios, makabaton o tinuluan ang atong kinabuhi. Mahitlo ka. Namatod pa dito ni Pastor Evelyn Kagalihan, nakabungat siya nga sa atong paglakaw-lakaw. May piting sigil, maglakaw-lakaw, taning kalibutan nga masabligan ta. Masabligan ta, mga pisik-pisik. Masabligan ta, mga lapok, pagkakaroon. Pero, mingon dito, nga ang pulong sa Ginoo, kamo na mahidlo na, tungod sa pulong nga akong gisulti diha na ninyo. Kisa may kaistorya ani. Dili ba si Ginoong Jesus ang nag-istorya nato ani? Nga nangahidlo na ta. Ayaw mo pagtungo ang mayroon ng mga alagad, doon mga alagad. Nga, mga alagad po na sila. Dili po tayo accept na kita rin mga alagad. Mayroon ang mga alagad na tao ragot ta. Siyempre, mabalikan kita kay tao ta. No, ayaw pag-istorya, ayaw pag-agree anak. Kaya nakabalutan ka ron, nadaghan na kayong mga alagad na nagpupumiso sa ilang kinabuhi. O ang Diyos, dili mo sugod.
nga mudawat na anang mao nga pag-agree nila. Kaya naman, bihiluan na tas Ginoo. Human na tayo bihiluin. Human na si Ginoong Isus nagpakamatay na to sa cross. Aron kung ikaw at ako makabaton sa pagkahidlo sa atong mga kalag. Kaya hindi magiging atong kalag mo maghinahidloan sa Ginoo. Sige, ato ta sa ikalima. Sa 1 Juan 5 versikulo 13. Atong pagpatuyo ng atong mga balaan kasulatan. Diya sa 1 Juan 5:13. Nagubag pa ng Bible na nasa katubanan, Pastor. Wala yung 1 Juan. Ha? Sige, kisa nakakuan. Nakapakli. Gamit yun. Wala gamit yun naman ba? 1 Juan 5:13, ikalima. Kining mga butanga gisulat ko kaninyo na nagpanoo sa ngalan sa anak sa Dios. Aron kamo masayon nga kamo na nagpanag-iya na sa kinabuhi dayon. Amen. Ngano dili nato hugaw-hugawan ang atong Kristohanong kinabuhi? Kay nagapanag-iya na ta. Dili ingon nga manag-iya pa. Kundi nagkapanag-iya sa kinabuhi dayon. Amen. Kung sa may gingon sa Pinadiyag 3:11, kundi pagkayo ang imong nabatuhan, aron walay makailog sa imong purong-purong. Kanang purong-purong na kinabuhi dayon nga gihatag sa Dios nga nanimo, gusto nang bunlodon sa yawa. Inigbundod sa yawa anak nimo, kung imo nang ihatag sa yawa, dili ka magmalipayon sa imong Kristohanong kinabuhi. Muna lingon din ang ikalima. Nalingon din ang ikalima, nga ang pulong sa Dios makahatag ka natong kasiguruhan. Asa pa man ka, nakita na ko ang akong bala nga nagbasa sa Book of Mormons. Ako gina siyang gibadlo. Ayaw ko basa-basa ang Book of Mormons. Kaya nga naman, dili na makaayos sa imong tanan. Nakabalutan na kanang Book of Mormons. Nini na kapagtulungan mo ng ako sa bukunan. Ayaw ko basa-basa anak. Kaya dili na pagkapon sa imong talag. Hilo na sa imong talag. Wala kay class. Muna ko sa ino ko sa kumbana. May paiwala ko ng alaga. May paiwala ko ng inyo o babae Kristohan. Uy, bakit uwi siya? Babae, nag-aakay siya. Eh, kung sala na mo, kung ano mo magpapag-asawa. Ha? Sala na mo. Okay. Kung ayun, ako binasa tingnan. Maayaw anak, di ba Masalaan ka anak. Salamat kay kita guwapa. Masalaan ka. Masalaan ka. Muna ka rin siya maglagot. punis siya nako? Uy. Sa akong magyod nga. Espiritu nga naasa kong sulod, moingon magyod nga. Badlungan, badlungan. Nung anak, kay nga naman. Dili gusto ang Ginoo nga maglakaw tanining kalibutan nga mawala ang atong kasiguruhan. Amen. Ako malipay kay ako nga makakita ni Pastor o ni Bradores na kaliwala bitaw nga kanang nagkuha na sila baka nalisod na bitaw lakaw. Na ato bitaw yung makita nga naa paghapon sila. Amen. Pero ako nakaingon ko sa Ginoo. Ngayon, yung nakita akong kapasidad Ginoo. Ginoo, dili ko gusto Ginoo nga mga lagad na apa ko anang magkuan tabi ka nga nagsaginay ay lakaw din ay sakit-sakit. Ako ginan ang Ginoo nga Lord. Mamatay ko Ginoo nga dili ko mag-abot sa sakit. Nga kung doon na magani ko mga sakit-sakit na Ginoo ko hang ako. Muna akong ipangayo sa Ginoo. Wala ako nangayo sa Ginoo taas na kinabuhi. Wala. Pero kining akong bana opposite po sa kuha. Kay kani siya nangayo og taas kayo nga kinabuhi. Iko, bisag gawud-gawud kag maayo. Wala ako kay lahi-lahi ng tag mga desire sa atong mga kasing-kasing. Pero akong kinan ang Ginoo nga Lord, kung doon na ako'y daghan kay nga mga sakit na gibati, kuhaan ako. Kay, dili ko gusto Ginoo nga mga lagad ko Ginoo nga gapit-it. Muna akong ito pero mingan yun ang tulong sa Ginoo sa Unawan 3. 1 Juan 5:13.
Pero wala na biyagi sa Ginoo mga igsoon. Amen. Wala na biyagi sa Ginoo. Naa ang Ginoo. Santa naghatag og kadaogan sa pastor kaganiha. Nabukat sa iyang bagbak na bisan lisod siya, naawon kay iyang igsuon nga karang dato, pero gipili din niya nga ari na gyud siya sa Usamis kay naay ministry, naay buluhaton sa Ginoo diri sa Usamis. Samtang dito wala. Yung anak po nga kung si pastor kasi nati o kalisod na wala siya anak, labaw pa rin titigalahan ng anak. Pero praise God! Daghan kayong panahon nga makasinati ka kalisod pero walang abiyakis Ginoo. Nalipay ko sa wali ni Pasudante dire. Nagwali si Pasudante, ayaw pa sinigis ko itong kalisod. Kaya malipay ang yawa anak ko magsigit ng hisgot o kalisod. Walang mayo, pero rin maributan tag mga alagad sa Ginoo. Eh, kung bitaw, tinuon bitaw. Muna uwa na yung plite, mag-hike ta, dinig na lang kita muhang nagkadaugan dito, mag-hike rata. Tinubot ang Pasudante. Muna, hatong kayo na siya tinilda, lamit kayo natin sa tiyan ng tinilda. Kaya, bilit na kanunay nga, mag-ingon ani na nga magsigigahay. Kami mga igsuna na motor sa among anak. Nalihatag kay, ang among anak magkuha og bagong motor. Ang problema, kay wala may lisensya. Dili man ka pwede magsakay kang motor o wala kay lisensya. Dakpon, magaling ka wala kay helmet, sa mo, katulong kay lisensya. Hallelujah, ikaw na mga igsoon. Mingon din sa Juan 8:32 o Juan 17:17, mingon din ang tulong sa Diyos makahatag og kagawasan. Ako sa nanarandong ko ini, ang tulong sa Diyos makahatag og kagawasan. Ikaw Lord, buot ba niyo ipasabot Lord? Nga daghan na kaayong mga alaga din mo karon na nahimok nang naginapos. Kaya nga naman ang tulong sa Diyos, makahatag na ito kagawasan. Tinuod, maginapos ang alagad sa Diyos, mawala ang iyang kalipay sa iyang papangalagad sa Ginoo, kung magpupurmiso siya sa iyang papangalagad ng inyong kalibutan. Mawala ang iyang kalipay na ito sa Diyos. Unang mingon kinibihin, sa Juan 8:32, o sa Juan 17:17, nga ang tulong sa Diyos, Mori muhatag o kagawasan nga to sa iyang mga alagad. Nagawas na. Dili na ginapos. Dili na ginapos sa yawa mga igsoon kay ngano. Ang tulong sa Dios iyan ang gihatag ani kanato ang ingon nga atong kaming. Atong panalipod. Ikapito. Sumala sa Kolosas 1:28. Palihog kinsa nakaabli pag una. Kolosas 1:28. Ipalihog ko able. Kolosas 1:28. Hallelujah. Pakibasa. Kolosas 1:28, nagaingon ang tulong sa Diyos mana sa simula sa Noah. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambak sa tanang mga tao o sa among pagpanunlo sa tanang mga tao. Diha sa tanang kaalam, aron among igakaatuban silang tanan ingon nga mga tingkod diha kang Kristo. Amen. Muna dahil rason sa Ginoo nga mo ginani katuyuan sa Ginoo nga kitang mga Kristohanon mahimo na nga ang tulong sa Ginoo atong ikinawi matag daw ko kay kita di ay ang magtambag ngadto sa mga katawhan. Saan na ito pagtambag nila? Kung makita po nila makita nagpabadlog. Pero amen, wala beta nagpabadlog, no? Praise God. Naata karon tungod kay ang Dios nahimo nga nagahatag sa ato mga kasingkaran
usa ta. Muna mingon dinhi ang pulong sa Dios. Una, ang iyang mga pulong makapailaw og sala. Ikaduha mga igsoon, ang iyang mga pulong makapatubo sa atong espirituhanon nga kinabuhi sa atong pagtuo. O ang ikatulo, ang iyang mga pulong makahidlong ani kanato. Ikaapat, ang iyang mga pulong magahatag kanatong kasiguruhan. Ang ikalima, ang iyang mga pulong magahatag kanatong kalipay. Muna natong Sabado, taliwala nagaulan, naulanan ni. Pero ang Ginoo naghatag og kalipay sa among mga kasing-kasing. Gani, doon namin man ang tao magibisitaan. Praise God nga, ang katong isa, misanong yun. Sa panawagan sa Ginoo, ni-appeal yun o Bible study, taliwala nga nagtaliksik. Taliwala nga nagulan-ulan. Kaya naman, mauna yung mga trabaho sa alagad sa Diyos. Ang uban, naingon man nga kontento na ko ani. Bilit na magkontento. Kaya nga naman, may sugot na. Di pa trabaho ta sa kapalasan sa Diyos. Ang atong obligasyon mga igsoon, atong buhaton. Una, ang ikaulo, ang tulong sa Diyos, maghahatag ka natong kagawasan o ang ikapito, ang tulong sa Diyos, makapatubo sa atong espirituhalong kinabuhi. Una, nga sa diha nga sulita sa pulong sa Ginoo, sa diha nga mo pakikambit ta sa pulong sa Ginoo, kung daghan kaayo ang mga pulong nga naa sa inyong kasing-kasing, mugawas na sa imong bakbak. Sa diha nga mugawas ang pulong sa imong bakbak, makapadasig ka sa imong isig ka magtutuo o ang imong isig ka magtutuo mutubo ang iyang espirituhalong kinabuhi sa diha nga imo siyang dasigon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Muna akong mga pagdasig ni matahog na ka buntagon, bilit na mulunga. Bilit na mulunga sa pagwali sa Ebanghelyo sa maayong balita. Kaya kay mao kanay gisugo sa Dios nanghi sa atong matag usa ka kinabuhi. Akong ihatag ni Pastor Eben ang panahon. Praise the Lord. Hallelujah.